Ito na ang batang kid yan. Another bata kid. What's up mga buddy, and today we're going to dagat mga buddy. Oban sa Angela mga buddy. Now 5 AM na mga buddy. As you can see mga buddy, hit pa kayo. Yan, so dali ko mga buddy. Okay, wala ko na sila. So kailangan ako magdali-dali. Okay, nag-chat na si Angela na tara na daw. So yeah, let's go. So ano na sila. So Angela medyo ngit-ngit. Okay, tapos ang gamit. Yan. Ang kalagutan din ako na karakter sa ML kasi Angela. Oh no! Sige, nagsaka-saka. Patong-patong. Ay, ako din yan. Wala na, finish na. Ano ka, favorite na ni mo? Si Layla mo good. Damn! Igat man na si Angela. So muna namin dito yung mga sa balis. Chill lang si Angela. Kapakay siya mga balis. Normal. Dilo na talag. Naliguan ako. Maligaw daw siya. Okay, maligo na ka. Na ang batang kid. Maligo na ang batang kid. Yan. Another bata kid. Batang kid. Maligo na siya. Ano, bata malungkot na. Amo. Kasi nagkakalit mo. Atik-atik og ligo, nangihi di ay. Atik-atik og ligo, nangihi di ay. ML sa beach. ML. Si ML boy. Nakaligo na si Angela, nakaligo na siya. Padayon ng Japon siya sa pagdula. Kita kayo ma. Oh, kano, gwapo na kayo ng adlaw. Picturean na ka. Ha? Adlaw ka sa mga magdam people. Magdam people, mabuhay. Ayag na. Angela is ligo-ligo na. Okay, picture-picture. Hindi ako dapat mulihok. Okay, picturean niya ang iyang paboritong hayag. Okay, mura siya si San. Tarong nga. Dapat kuha ko. Tarong nga pagkakuha. Focus yun, focus. Focus ba? Ligo, no kayo. Yan. Si Angela. Pauli na. Ay, ngayon ko yung patay na. Oh, pauli na. I'm going home. I'm going
Gogo, panas sa balay.